celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Martin, Obispo sa Tours, France. Inilaki ni siya nga usa ka champion sa kakabos sa pag-promote o kalinaw, panagdait sa katawhan, labi na gyud sa mga religious niya. Mga 316 AD ni siya na tao, mga 396 AD sa ni siya namatay, mga 86 sayo tingali, mga 89 years old. So taas gini siya edad, pero iya yung gihatag ang tanan para sa Ginoo. Modelo siya sa pagkamapaubsanon o sa pagkaputli sa kasing-kasing. Uban kaniya, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, o ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, punon usab sila sa kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gidayeg ikaw diha sa kinabuhi ug sa kamatayon ni San Martin, Obispo. Bag-uha ang mga katingalahan sa imong grasya dinhi sa among mga kasing-kasing, aron ni ang kamatayon ni ang kinabuhi makapabulag kanamo sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat, San Juan. Gikalipay ko kaayo, nga ang pipila sa imong mga anak, nagkinabuhi sumala gayud sa kamatuoran, ingon sa gisugo kanato sa Amahan. Busa hangyoon ko ikaw, minahal nga ginang, nga maghigugmaay kitang tanan. Kining gisulat ko kanimo, dili bagong sugo, kundili dinhi na kanato sukad pa sa sinugdan. Kining paghigugma nga akong gipasabot mao nga magmatinumanon kita sa mga sugo sa Dios. Sumala sa nasayra ninyo sukad pa sa sinugdan, ang sugo mao nga magkinabuhi kamong tanan subay sa gugma. Ania karon sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon nga wala mutuo nga nahimong tao si Jesucristo. Mao kini sila ang malimbungon ug ang kaaway ni Kristo. Busa pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan, hinunua makadawat kamo sa tibuok nga ganti. Ang Dios wala diha sa tao nga dili mosunod sa pagtulon-an ni Kristo
kundili magdugang hinuon niini. Apan ang amahan ug ang anak ania kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kan sangdalan way buling nga nagalakaw diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang kasuguan nga nangita kaniya sa tibuok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Sa tibuok kong kasing-kasing nangita ako kanimo. Dili unta ako mahisalaag sa imong mga kasuguan. Sulod sa akong kasing-kasing, gimahal ko ang imong saad. Aron dili ako makasala, bato kanimo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Pag minayo sa imong sulugoon, aron mabuhi ako ug tumana ang imong mga pulong. Abliha ang akong mga mata, aron palandungon ko ang mga katingalahan sa imong balaod. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Tindog og hangad kamo kay haduol na ang inyong kaluwasan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaan ka, O Ginoo.
Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mauusab unya ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Nagpadayon ang tanan pagpangaon o pagpanginom, ug nagminyuay ang mga lalaki ug ang mga babay, hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunop ug milaglag kanilang tanan. Mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat ug balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug milaglag kanilang tanan. Mauusab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay ni adtong adlawa, kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma, kinahanglan nga dili mopauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini, apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi, magluwas niini. Niadtong gabhiuna may duha ka tawo nga magdulog sa higdaanan, kuhaon ang usa ug ang usa ibilin, ug may duha ka babayi nga maggaling, kuhaon usab ang usa ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man Ginoo? Si Jesus mitubag, hain gani ang lawas nga patay adto usab didto magpundok ang mga agila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ka, O Kristo. Ni ay mga tanghaga nga gipresentar si Kristo sa atong Ebanghelyo bahin sa pagbalik niya sa iyang ikaduhang pag-anhi. Nagpaabot ba mo sa iyang ikaduhang pag-anhi o wala? Nagpaabot mo? Way klaro. Kasagaran nato wa magpaabot sa iyang ikaduhang pag-anhi. Ang atong gipaabot nga tagaan tag sa atong gipangayo. Sama na mangayo ka nga mopasar sa board exam ang imong anak, mo na imong paaboton pero wa ka kahibaw di ay nga karon na lang kang gabi kutob. No? Gilingian na imong tupad na nagpaabot ka sa pag-abot sa Ginoo. Tingali ang imong gipaabot mga balikbayan kay pwede naman mo travel karon, uli na turon sila karong sunod semana, wa di ka kaybaw makras ra day ang eroplano nga ilang sakyan. No, ana ba una kuwang taan kanang pagpaabot. Tingali nagpaabot ka nga mahatag na ang inyong 13th month pay ug ang bonus. Wa day ka kaybaw atakihon ra day ka karong gabi unya mahurot ra gasto, kuwang pa ang imong 13th month pay inig-admit nimo sa ospital. Ngayon na bitaw kuwang kita nas pagpaabot mo na nga niingon si Kristo diri sa atong Ebanghelyo nga iyang gisugilon nga ang mga tao padayog kaon, inom, pamangihimog balay, minyuay, pananom, trabaho. Unya wa day kabantay, hapit na day ang lunop. Panahon ni Noe, hapit na day muuwan ang asupre kanang kayo para mulaglag nilang tanan dito sa Sodom and Gomorrah. Mao na siya. Si
San Martin of Tours kanunay nagpaabot sa pag-abot sa Ginoo. Kahibaw gud siya unsang adlaw siya mamatay, unsang taknaa siya mamatay. Kahibaw siya na. Gitagaan siya sa Ginoo og kanibang kahibalo. Muna sige siya kanahon, hapit na ko mamatay, pundok na mo diri. Nya kay hilak tong mayo iyang mga kauban ingon ayaw sad kamatay. Bisya poy nang kinahanglan pa kay minimo. Yan hilak pod siya aw. Depende sa Ginoo. O Ginoo, mubiya naman ko karon og imo sang lugwayan kay mo alagad pa ko nila. Okay kayo. Muna sa atong kinabuhi, matod pa dinhi sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kanus aman laglago ni Kristo ang kalibutan. Kanus aman niya patyon ang tanan nias kalibutan aron tapuson ang tanan. Matod pa niya zaman sama kini sa nahitabo sa panahon ni Noe, sama sa panahon ni Lot. Unsa may sitwasyon atos mga tao, nagsigi nagsupak sa balaod sa Ginoo. Kini ba yung balaod sa Ginoo, duha man ni kaklase na ay gitawag nato nature. Kanabang natural na asay moral. Ang moral kanang 10 commandments o uban pang mga commandments nga gisuwat o gipamalandungan sa simbahan. Yan ang uban sad natural kanang itawag divine law, the law of nature. Pagod nang motobo imong buhok, nya mausab ang color sa imong buhok, natural law man na. Nya wa mo magsupak-supak ana. Dili ninyo usbon ang color. Kanagong ang mga Pilipino, brown o complexion, European, mga American o uban pa, puti sad sila. Mudawat mo ana nga ang imong naong brown o imong yung papution. Usa na sa pagsupak-supak. Kanagong ang babae maoy magmabdos, dili ang laki. Wa mo magsupak-supak ana nga kamo gyud mamabdos. Basig nagpalaygit na mo, basin og nag-inom og pills kay di na mo gusto mamabdos, imong gisupak ang balaod sa Ginoo. Kana natural na. Anang ang laki mahigugma sa usa ka babae, niya ang babae mahigugma sa laki. Wa karon maghimo og supak-supak, nagaunay na. Laki na og laki, babae na og babae. Against the law of nature. Di ba? Mao nang salaa, usa sa dakong sala nga hinungdan nga gisunog ang Sodom and Gomorrah panahon ni Lot. Kaya ang mga laki ug ang babae di naman mahigugma sa natural way. Adto naman sila sa ilang way. Ana. Ay gano lingi ako na imong tupad. Pangutan-ay na kusog ka mutuman sa balaod sa kinaiyahan. Na mutuman ka o musupak-supak. Para na imong kilay mag-anam gyud nagkakatag, di ka nimo badlisan. Kay mahadlo ka tan-awon nga katag kay kag kilay. Nga natural ba yan na? Kana bang inana ba? Mahadlok ta usahay mutuman sa law of nature. Dili sad ta kamaong mo preserve sa balaod sama anang di gyud putlon ang kahoy kay mag flash flood. Mag illegal logging gyud. No. Una flash flood. Naa hinooy karsada nga giway dining, dili hinon putlon ang kahoy nga may sod nga karsada nga makabangga man diha sa mga sakyanan. Di hinon putlon. Pero kadto nung mga kahoy tuas bukid, ipaputol haron mo flash flood. Di patay tuas ubos. Ni asay karsada nga gianan, di sad kuhaon ang mga, di sad i-clearing ang mga kahoy nga ni encroach aron sad mga bangga. Patay kita.
Ay, tinarong pa ka na, o ato na lang ng balaod. May pakaibata mo butang-butang, safety first. Oy, safety first. Wa gyud kunoy kinahanglan, wa gyud kunoy obstruction diha sa mga national highways. O niya, ang kanang kahoy nga akasya ni sud nga ris kalsadag mga 1 meter o say 2 meters pa, anha man sad mo parking ang sakyanan kay di man agianan, di na nay obstruction. Hain naman diha ang balaod nga safety first. Pila nakabuk na nga matay tungod anang mo encroach ang kahoy. Pero di putlon, pero naay mo open og subdivisions, mga akasya putol dayon. Naay mo open og subdivision tus bukid bungkag hasta mga bato, mga kahoy, way ni badlong. Di ba? Basig kita na lang ba mo'y naghimo-himog balaod. Nga sunod dayon kaning moral law. Connected sa siya sa natural law. Kung sa may moral law, higugmaa ang imong kaaway. Oh, come on, higugmawa na. Nituman mo anang balaura. Oh, na doko-doko lang. Ihatag ang tanan ngadtos mga kabos ay mo pagsigig tigom og kwarta dinhi sa kalibutan, tigom og kwarta dito sa langit. Tuman mo ana. Na nga sige kurog hangyo nga palit mog slot og mahigugma mo nako kay birthday man nako kung makaabot ko karong November 24 birthday man nako, ayaw ko nyo tagai og in kind cash gyud pero in the form of buying slots. Kamong tanan nga nakauyon aning akong pagkapari la palit mog slot isip inyong birthday gift. Nanabi ako'y ubay-ubay na dawat niya. Moingon sila, Father, ako ning birthday gift nimo 2,000. Kasi uban, Father, mag-birthday gift ko nimo 25,000. Nanay, dako-dako gyud ang atong slot. Ang atong dopes niabot ng atong halin as of yesterday og 10,258. Oh, so salamat kayo. Nagtuman mo sa moral law. Isa mo na, kinahanglang mo tabang yun ka sa simbahan, muhatag yun ka sa imong suporta sa simbahan. Nga naman, kayang simbahan mao ang buhi na agianan padong sa kaluwasan. Dinhi nato pandayon ang atong kinabuhi. Muna si San Martin nagtukod to siyang mga monasteryo, mga simbahan, mga communities iyang ipangtukod. Ang tanan niyang kwarta gigasto gyud isip obispo dagko biya nag-income ang obispo. Oh, dako-dako mag-income ang pari sa mo tanang obispo no. Pero wa gid siya gitigom nga kwarta nga iyang kabus ra gid siya, pero ang tanan niyang income sige yung tabang ngadto hasta mga pari, mga religious nga nagkalisod sa ilang financial o sa ilang relasyon iya ginang tabangan. Gihurot gid niya ba ang tanan? Mao man ay sugo sa Ginoo, moral law man na siya, sell everything you have and give it to the poor. Nang mingon ko tukuro ni natong atong kumbinto, nya kamong tanan nga nahigugma sa akong pagkapari, mupalit mog slot gikan karon hangtod November 24, hurot na ning 44,742 na malang ning kuwang. Hurot niya minilyon gud mong siging view tibo kalibutan no. Pobre man gud may padergod, anak pobre. Ngano man tong driver sa balhabal nakapalit mag slot? Ngano man tong buta nga masahista kapalit mag slot? Ngano man tong sa dingan kanang naninda lang dias bikiri, empleyado sa pagpanindag pan dias bikiri kapalit mag slot? Kadtong labandira kaupat naman kapalit og slot? Hasta ganitong 10 years old nga bata nakapalit mag-slot. Nga naman na doon na siya ay gugma sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. Pero gwadyo kay gugma, so bisan pag naapakay minilyon di yug ka mo palit. Nga naman tungod kay giharian ka sa balaod sa kalibutan.
balaod sa kalibutan. Mao na nay kuyaw nga anha na ta diha malaglag kung magsige na ta og tuman sa balaod sa kalibutan, dili na balaod sa Ginoo. So mo na lipay kay ta dinhi nga nanindot na ning atong parokya, pero we still have more to do. Hangtod sa katapusang to sa atong dugo, hangtod sa katapusang ginhawa na to, sige ra gitag hatag mo nang niingon ang sana kanang bang canticle of igbasa na mos kabuntag prayers sa liturgy of the hours, niingon diha nga si San Martin kuno mi namatay nakabus pero misaka sa langit nga dato kaayo. Nga naman didto niya gipundo ang iyang mga kabtangan sa langit. Pinaagis pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Nya kun inyo sa nang buhaton, ato sa nang buhaton, mahimo sa tang dato. Sige, lingi ay mong tupad. Na sa man karon, pobre o dato. Okay. Ilhan man ani mong dato kay di naman na magsigig pangutkot sa o. Pero kanang pobre, sige nagpangutkot sa o. Sige nagpanghupaw. Ay, ka-problema gyud ana. O na pobre. Pero kanang dato, relax na kay na, yahay na kay na. Una naaroy mga bilyonaryo, di na hapit katog. Nasay way kwarta, hagok lang, way kaon, ingoy abla gamay, atog dayon. Nga naman, dato man sila, relax, contented. Naaroy daghan kayo, nindot kay trabaho, pero hapit na sa noon naputo sa utang, wa na'y hapit sweldo, kay naputo sa utang. Naasay kargadora, pero nakatigom. Oh, ana. Depende gina sa atong pagsunod sa Ginoo. Nasay pare nga daghan kayo kolekta, sige ingon way kwarta. Nasay pare nga wa gani assignment nga tarong, sige panghatag ngadto sa mga kabos, daghan kay natabang. Na amang gani mga madre, ari pamutabang sa pare, hatag og mga ang pare nung sige kolekta wa gyud kahatag sa madre. Nabali ba? Pare na yung sighatag sa pare. Ang madre yung sighatag sa pare. Ang madre, wag na kadupa-dupa, wag na ikolekta kada adlaw. Pero sige lag-alagad. Hasta daghanag ikahatag. O na, unsa may question, ang atong pagsunod sa Ginoo. Okay, manindog na ta katong sunod sa Ginoo. Mga igsoon, ang kalaglagan gikan sa tao, dili gikan sa Dios tungod sa atong pagkamasinupakon o pagsunod sa balaod sa Ginoo. Busa, mapaubsanon kitang muingon, Ginoo, luwasa kami. Ginoo, luwasa kami. Alang sa simbahan nga mao'y nagsunod sa pagpangluwas ni Kristo, nga iyang mga pagtulunan mutandog sa mga kasing-kasing nga matiga, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa mga nasod nga nagkahiusa na sa gugma o panagdait, inay maginumtanay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa mga nawadan sa paglaom, nga makakita na sa kalig-on diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw bagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto
nga taganon ta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa Sa kami. kami. Alang sa mga mihalina nga pinaagi sa ato mga pagampo ug sakripisyo, may dangat na sila sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa Sa kami. Langit ng Amahan, salamat sa imong pag-amuma kanamo kanunay. Hatagi kami sa among gipangayo nga among gituboy kanimo diha sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Martin imong obispo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad, ang panumbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalanon sa kalagalan kanam. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tud sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nangamuyo kami Ginoo santusa kining mga gasa nga among gihalad nga malipayon sa kadungganan ni San Martin aron pinaagi ni ining mga gasa taliwala sa kalipay ug kasakit ang among kinabuhi kanunay maagap, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Martin obispo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa pinag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagaday kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Di padala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon, labi na gyud ang kalag ni Father John Navales. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay kalawat kanimo, apan lamang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Magampo kita. Ginoo, ihatag kanamong nabusog sa sakramento sa kahiusa ang hingpit nga pagsinabtanay diha sa tanan uban sa imong kabubuton aron sama nga si San Martin nagabutang sa tibuok niyang kaugalingon ubos kanimo, kami usab sa tinuuray magahimaya nga kami imuha. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio.
makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, kaya gaway pagpalong nga danag kanila hangtod sa kahunturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga bahandi, divine wealth. Nya mahitabo ra ni kung dinhis kalibutan ato gyung ipaambit ang tanan ngadto sa atong mga igsuon. So ni ay ipaambit dinhi ugmang adlaw na atay duha ka activity nga atong hiusahon. Doon natay symposium sa kinabuhi ni Venerable Chofilo Kamomot, ato ning sugdan og mga alas 7:30 o alas 7 sa gabi, sugod na tagtigom dinhi nya akong gihangyo ang tanang mga parokyano nga moanhita, labi na gyud ang mga mandated members sa mandated organizations, motambong tanining maong symposium. Nya ugma sang adlaw mga alas 5 sa hapon moabot dinhi ang imahin sa Birhen sa Guadalupe nga mobisita sa atong parokya. Nya overnight na dinhi, so inighuman sad sa symposium mo extend pa ta og hangtod tingali mga alas 10 sa gabi aron sa pagbilar sa imahin sa Birhen nga mobisita dinhi. Nya mobiya pod inig ka alas 11 nga misa, inig ka Domingo, inig human sa alas 11 nga misa. Una sad mobiya balhin at tuslain. Gihimo ni aron pagbisita sa mga parokya nining naghingabot na nga pista karong December 12. Nya mao man ang atong patrona sa Archdiocese sa Sugbo, ang Birhes Guadalupe. So mobisita dinhi sa atong parokya. So mobilar po ta, musugat ta sa presensya nga muanhi dinhi sa atong parokya sa Birhen sa Guadalupe. So salamat pag-usab no sa mga namalit og slots. Atong halin 10,258 na, naapay 44,742 nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya hinaut unta nga inyo kong tagaan og daghang birthday gifts. Tag one slot lang. Okay na kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutares hostia, which